mukbang ta diri no kay ana si ate pwede daw ni siya makaon. So ako siyang gibukbok sa bato para ma-punch. So let's eat. Hi guys! This is Milton aka Marga. Current day guys is nami karon sa Easter. Yes. Ah! Stop. Okay. Now, guess what? Magunsa ta karon eh. Mangin hashtag guys kay punas kayo siya. Ah! Ano dagan man tawo. So, Deva. Grabe ka hunas, guys! Then, nagdala balde para manginhas dito, guys. Tugluan ta mo. Kabalo mo dito na ang lungsod sa Plaridel kay mabaybayon dito siya, no? Like, from there to there. So, ang daming tao sa manginhas ta kay watay kaon. Gutom na kaon. Okay, this is our... Manginhas ta para sa atong panihapon. Hi mga kauban na po. Mga plastic na mga Jumega jud. 2,000 years later. Hi, we're here at the Eastern City. And manginhas ta. Wow, there's a flashy. Diba sinakita tagbulawan din no. First ano na eh. Oo, magkuha tag kinasa no. Itong anin kad like stickad sa. Oh, how about this? Makaon di man siya oh, add to cart. No, this is wacky there. Wacky. Asa the pig? No, there's a tuyom here. Oh my god, guys. There's a No, there's a tuyom. Napadayon Ito siya bato dahil. Napadayon isa. There is a tuyom. Wow. So napakita man mo sa among vision. So kaon ka na mo para bongga ang show. Anong kaganina rin, no, naligo tani kay wala lagi siya nakita. Bakit siya daan? Lakap di pa rin kami. Di siya matangtang, pilit ni siya sa bato. Ah! Ayaw niyang mag-let go sa bato. Move on na po. From the power of my bottom of my pussy. Dami, diba? Add to cart na siya. I-deliver ko dito sa Lazada later. Lah, there's a tuyom, Juday. Lap! Hindi pa man siya lami, no? Igamay man siya, no? So, ito siya palayo para di siya makaharm og tawo. Tusok lagi ko. Nagatusok ko, Day. Natunok dito, Day. Nawa, natunog. Walang hiya ka. Bayaran mo ito. Nag-aulan ito ay. Hiya ka? Let's save nature. Buta na to siya aring para di siya makaharmog tao kung natusok ka matay ka sa nag. Natusok ko dang. Sakit ka siya daw. This is my first time of pangninghas. Paduluguin natin siya. Nung wala lagi kay tingog diya. Unsaon man ipagtangtang. Ihi lagi. Natusok ko ting sakit ka siya. Unsaon man siya. Nag-not din siya, promise. Hala, ihian daw na ako ni siya. So, Marga, prepare yourself. Yeah, please ka siya man. Surrenderon ako daw. Di gabi siya dahi. Mura siya virus kay. Pagsulod kay mo. Oh, natusok ko dahi. You're welcome sa ang bahag-bahagdan. Nero. Guys, mali siya ang snake of the water. Hello, katulog ba na? This is very itchy. And very itchy and
Mga si eksperto ray makuhaan na Ala, kay. sige gyud dan. Pagsulay gyud dira dan. Wala na ko gikuha. Kabalo jud. Pag normal yung tao diri sana. So, ano pag kita kinasun, ano, agpaspas kay kabulakaw, no? Sweet feelings, sugod na. Dapat pagkuha nimo devoted ka or dedicated jud nimo siya nga. Okay, to. Ay, dira na. Dira. Ako nang stakot to. Here, isa to yung hair too. Dili man ata nito yung swaki man eh. Na sige jud. Ayaw niya, murag gising. Suwaki man nata ni. Tuyom ni. Suwaki manata ni. Tuyom ni. Na suwaki, uy. Bakit na nata ni Day? Wow. Ay, naging expert sa dagat. Siya mo tayo swaki. Okay, makaon siya, te. Ano mo nakuha? Kubito. Dili daw ni siya kwante swaki. Layo naman kay ta. Saan naman kami? Nandito na kami kung saan mayroong mga crocodiles. Crocodile. Na starfish, oh. Oh. Hi, baby starfish. Kamay na lang sa gusto nito. Kamay na lang. Ay, ito yung paon. Ambot din mo. Ay, dili na siya kay. Dapat mabuhi siya pila ka years. Ay, sir dadan. Yak kaki. Bakit may tayo dito? Wala kong bahag-bahag, ha? Kapag day. Anong bahag-bahag? Mura siya tanang wormy ko. Kadlok siya tanan kung imong kwaon kay mura siya foam. Ano, mag-use din siya? Kung mawala ang tubig. Ano siya guys? More siya tinain no. Yung tinaw na ni tubig lang. H2O. Lang ang yung bahan. Halagi itsa ni ba? Kaban ko kaon ka ni. I know. Pangpakon man ni siya, pangpagamay ni siya tiyan, pang-lose weight. And kung gusto mo ani, pamain na lang guys. Use my code MARGA para maka-discount mo 10%. Balik na ko siya kay matay siya sa iyo. Ay, dara na kita ni ko. Kita niyo ka. Ay, yapi umang. Umang te. Makaon maning umang no? Ang prituha. Ano po ito yun guys? Ito lang, ito yung lapit dito. Anong ganahan mo dyan sila magpatusok-tusok silang patusokay yung kagalingong kauban. Unsay ma-feel niya, unsa kasakit. Sarap ng tawag. Kila nakuha ni ate gabi sa ate ulan nang kita ni isa pa ka buo. Nanikad, masikad siya, manipa dyan. Pero ang pagay sa batuday, pwede ka na nang May masamang elemento nangyayari ngayon. Laban mo padulong siya nimo. Ana siya nga ako na ikuha o ganinikad kay tanang sa siya na lang day mo kuha kay maulaw siya na ako ma-stress ko. hala dara o nakinakitaan. Kita na ka lang? Oh, ah, That's the aninikad or kinason. ito nang suyop-suyop. Saan siya? Blood sucking... Saan siya? Shell. Blood Ano sucking na shell. siya ma? Makatunog ka ng tuyong mo. Gwapa na ba siya? Oh, amongpong. It's a momompong. Ay, amongpong. Pwede na siya lang. Hindi ko ano, kinakuha ni auntie. Uy, Ibutan na rin yung. Gago. hindi siya ning ko ano. Masya naman siya. Nanapit ko no. Mura pa muna siya kuan day. bahag. Mura na sila mga bato. So kami wala magud may konsumo. Lantawan na siya ng kuan ba nang mga bato-bato. Tungod aning pandemic. So nang minhas mi pa makaon ni. Baka naman. Kuan ba dahil napod sila aning mga grass nga ni kapot. Wow, grass. Oh, seagrass. Bro! Suwaki. Mo na suwaki. This is the swaki. Kaya na sila ng mga bato. Namilit. Pura dyan po naglanay. Ito yung mga gamay. Siya ang murag balot. Pag-camouflage bitaw niya nga ko. Guys, mura ni siya tong balot sa dagat. Yes, kay mo siyang panon og suka lami mga guys. So this is swake. Kamay na lang sa gusto. Ani guys, dili siya makita kay nag-camouflage siya sa mga kuan din. Mura na siya ilan, mura na siya bato. Nanikad siya guys, oh like. Oh, manikad siya. Focus. Ito wasa. Manikad na. Na, nami kini siya guys. So guys, I will update you later kung pila na ako nakuha. Muna na siya nakuha.
And I don't know makaon ba siya or dili. Unsa mo di oy? Sa tuon sa nato sila kay murag happy kay ilang pamati dito guys. I-remind din ta mo nga kung manginhas mo dapat dili na ni ka wavy. Dapat very very serious mo nga manginhas and very slowly and ano na? So, we got one. Ito ang nanak ko. Add to cart. Ban, manginhas dili manglaki. Mom's ladder. Mukbang ta dili no kay ana si ate pwede daw ni siya makaon. So ako siyang gibukbok sa bato para ma-punch. So let's eat. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nalaan maglamit eh. Yang gisigop mo. Lamin siya, kanang parat-parat siya. Ay, malamang, hindi sa dagat. Dili ko. I surrender. 2,000 years later. So hi guys, stress jud si Marga og panginhas no natunok pa jud ko og toyom. Ulit. Pero okay na siya. No need na siya ihian. Di na to siya masakit niya dai. So manguli nami guys no kay balo mas lami man ta migmata pero gamay ra mo nakuta kasi sa mama ni tulang daghan kaayo. I will show you later sa among nakuha. I'll be back. So guys, mo na mo nakuha dito. Dako-dako ako balde din. Mura din ako nakuha. This is, ano nila? Siyok. It's siyok. Siyok part 2. And swaki. Yes, lami siya. Muna sila ang mga balot sa dagat. You know what I mean? Ginulok. Okay, sakit ka siya. Uy, wasan pilit pa mo kadang naman kay angay pilit dira. So this is swaki part 2. Very cute. And lami siya din. Ako. Those are the ananikads. And ananikads na sila. Lami kini siya lutuon guys kanang butngan siya o gata. And ano siya tanan? Focus oy. Ang piste. Hindi mag-focus. To be honest, dili lalim manginhas guys. Kung dili mo expert sa dagat na matay gyud mo sa iyo. Gapahan ako ng ina. Natunog kog tuyom na nawala ko mo po. Sakit siya guys, then need di mo siya ian para first aid daw. Balo lang, muna nilang tutuhuan dito sa Dogpat, binaliktad, kinuro. Dogpat. So mga na to guys, ako ang asa to, manginhas? Pagpanginhas edition. So guys, I hope na-enjoy mo and please don't forget to subscribe and like to my channel. This is Pipes Milton aka Marga. Bye! First time nung kita isa pa jud sa mo paglakaw-lakaw isa jud mo makita. This is ananakad. Ano na? Di problema niya ano siya ra mo jud sa mo lakaw-lakaw. Very creepy na gid siya guys. Murag padulong na gid si November.